Hey guys, hindi vlogs ni mo ni akong mama mo ni kahimtang sa amo ang mama ug sa papa. Unya. Ug makakaon pa jud sweet ba ang relasyon? Muni akong mama. Mani akong mama. Wa may hagdanan. Oo, man joy hagdanan. Mo, tradisyon ning taga-bukid nga may hagdanan. O gani kay masakitan man. Oo. Nakuha kayo. Dako kay ni guys oh. Muna oh. Murag minaw ko sa Mga tunga sa kilo guys. Tunga sa kilo. Duha ka ni isa Oh, tunga sa kilo guys. Maribe, mama ba Dako para kayo. sa hako. Oh. Magkakaon na gitawon mi guys. Ala ko bugat sa danioy. Na. bugat day ko. Sunog ka. Bugatoy. Bugata guys yung inahan guys. Na. Nga ona mi ana. Nakabugat mo sa nakabugat ano yan. Ang sahong ko eh. Bye-bye.